Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Apan bisan pa Mariana. Ariya nagpakita gyapon kita og dugang kaisog nga mibarog sama sa atong maisog og muutang Presidente Marcos. Subo kayong palandungon tungod kay dili pagyud dugay naghilabot ang Amerika sa Pilipinas. Apan bisan pa Ariya nagpakita gihapon kita nga wa matarog sa ilang pagpangilabot ug midugang ang kalig-on nga paluyhan ug suportahan gihapon ang atong makiangayon nga presidente kay dili gyud mo biya sa mga Pilipino, partikular na kanatong iyang gimahal nga mga maisog nga mga bayaning buhi nga mga sundao ning nasod nga Pilipinon nga buotlong gubon sa mga mapangahason og madaog-daogong hakog nga mga Pilipino rosab gihapon nga gitawag nato og mga way mga kasing-kasing kay madaog-daugon og hakog nga oposisyon. Apan bisan pa niyo ini. Nagpabiling intak ang atong panagiusang aron protektahan ang mabuot ug mabination nga Presidente Marcos. Mabuhay si Presidente Marcos! Mabuhay! Mabuhay si Presidente Marcos! Mabuhay! Mabuhay si Presidente Ferdinand Marcos! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay kitang mga matud nga sundao sa Pilipinas! Magpabilin gihapon ang panaptong buwa nga gikot nato sa ato mga o magpabilin gihapon ang panaptong buwa sa tumoy sa ato mga armas timaan sa paglaban o pagkamatyan ang tinuod nga presidente nga mao si Presidente Ferdinand Marcos. Mamatay kitang maglaban o pagkamatyan ang Pilipinas hangtod sa katapusang tuo sa atong dugo. Magkatarunganon kayo kay pinasikat sa konstitusyon o mao'y sukaranan nining gobernoha nga kinahanglang atong luwason kay lumbagon gyud sa mga mapangahason o mga hakog nga oposisyon. Apan nagpabiling ligo ng atong presidente nga nagparug kay magpabilin gyud nga wa matarog bisan gamay nining pag-uyog sa mga bisyoso. Apan bisan gamiting kayong kahadlok wa kinibatia sa mahal na tong presidente. Hinoon misabot ang iyang kaligon nga protektahan ang balaang konstitusyon aron dili magway-guhay sa makamot sama nilang Enrile o Ramos. Mga maisog ng mga isuon kong mga sundao sa Pilipinas bisan magkinaunsa dili gayud manaog ang atong presidente busa mo banaw gayud ang mga dugo sa mga bayani nga mao kita. Kita ang matud nga mga bayani! Anytime musiyak ang civil war sa Pilipinas! Alipio! Alipio! Tawga si Corporal Bong Labial! Yes, Colonel! Colonel Dennis Trinidad, sir. Dali, Alipio. Nganong ikaw rang usang? Hain si Bong Labial. Nawa man ang dayon, sir. Gilibot-libot ako ang kampo. Wa na gid ako makita si Bong. Sir,
Mangutan ako. Pangutana, Alipio. Suol bagi kaita, sir. Ayaw lang kalain ining akong pangutan. Mga bububi ako, sir. Kay magsige kal pangita ni Bong Labial. Kaniadto pa ka na si Bong Labial, Alipio. Gawas ni rin nag-iisip na kong igsuon. Kana si Bong Labial daan na kana na kong masugo-sugo tungod sa katalagsaon sa iyang kaisog. Ako di ay, sir. Isog masab ko, sir. Dili panghambog. Aw. Matandi gyud nimo. Kung kinsay mas isog namo ni Bong Labial. Sukad pa sab kaniadto dihang napisi ka na, Alipio. Niya ka rin yun ibutang din sa opisina. Kay pagbuot sa nagluhod sa imong kasal, aron ikaw maoy TTG din. Ikaw mo'y tiglimpyo. Ikaw mo'y tigmasahi-masahi din. Ikaw mo'y tigtimpla og kapi. Wa kagyod ba kita kunong say gubat, Alipio. Pero isog ka. Isog ka, Alipio, eh. Isog. Thank you, sir. Isog kayo ang timplada sa imong kapi. Ang imong kapi mo isog. Wag yung kay hinungdan, Alipio! Wag yung kay kalupuslanan, Alipio! Bida, wala man ko'y kalibutan ba, Sarge? Masikreto man ka ni Bong Labial. Hilom namin nagkasabot si Bong, Guryo. Istorya si Guryo mong kamo nang dinikim kiksulti pa kong Papa Miguel. Yan mo. Ay, ko'y kalibutan nga gismo ko'y ka na dito sa opisina ang dinis mong sa... Dugay ni Kaiming nagkasabot ni Erning, Guryo. Laina sa mong tingog, ko'y. Mura ko'y permi gibiok. Yan daot ni sigarilyo. Kusog magugong mo ni garilyo mo nga. Kamo ayaw mo pa ni garilyo kay patay mo. Biyahe gina ninyong sigarilyo kay di ginamayo. Minawan ng tingog ko. Mau bitaw? Patay. Madagal kinikutin sa iyong tutulong lalo. Patay mo ng sigarilyo. Daan akong wa kagusto sa kiniiyan dinis mo ginatinuod. Mau ba? Pati kay batasan. Kumpiyansa kay dinis labi na diyang miabot ang krisis sa Pilipinas. Hilom kong naniid sa bisan unsay ilang mga plano. Unya, ako na yung itahong nila ni Erning ug ni Sir Miguel. Nay, karon ganing bago. Ako mao'y nagpahibaw dayon nila ni Erning ug Sir Miguel nga dagpunon sila ni Dinis. Wah, nga gud. Basta ko'y. Pasalamat ko ni Bong. Bong. Pisto ha. Basig usan is tao ng Marcos. Doon ako, hinahinay ko. Para di maklaro akong tono ba? Ano? Guyro! O si Guyro ha? Guryo. Pasod na kami. Guyro ka. O si pasod nun. Tagsa ka diyo! Tao kang Dinis, di ba? So tao kang Marcos. Alipyo, di ba? Pasig na lagi taon ko. Napita kong usportahan. Ang balak. Sundan na sa Alipyo. Pero may tao mo ni Dinis. Tao ni Marcos. Ato siya, Guryo. Parihas ni sila sa Bong Labial. Ha? Lami agad ni mo, Guryo. Uy! Wita, sabihin mo. Siguro pag makambong namatay mong papa niya, dugay na kayo namatay. Kapoy ni mo. So, dali. Sama kayo. Saman? Alipyo. Sabi, buti pa sabutan eh. Hilak ba ka namatay sa ni mo papa? Ha? Iupos ko kila Dennis. Wag ko na ko'y kamuslanan. Wag ko na ko'y hinugdan. Alila ko ninyo. Hilak di kay bayo ka nung hilak mo ka! Ha?
Sakit kay kong kalyo! Imong gitumban, Guryo! Isabot ang kakaraan eh. Nagpundok mo ang mga karaan. Nagmata ka di ay makunching? Mauya kong namata ng akong damgo. Nagdamgo ko ni Papa Miguel nimo. Ug ingon man ni Ernesto. Unsa na kay ilang kahimtang. Kadlaw naman ti ay makunching. Oh, naay nanuktok. Dali, mamangon ta. Sister. Good morning, the two of you. Good morning, sister. Ni ay good news. Bahin sa unsa man, sister? Nanaog na si Marcos. Ha? Milayas na si Marcos ug ang iyang pamilya. Tuan na sila sa Guam. Ay, salamat, salamat nimo, Diyos ko, nga man. Salamat nimo, o Ginoong Hesukristo. Ug salamat usab kanimo mahal ug pala ang Maria inahan sa Diyos. Can you join us? We'll be having a Thanksgiving prayer in the chapel. Please, join us. Of course, sister. Excuse me. Vicky, mag-ilis dayon ta. Muapil ta sa Thanksgiving prayer sa mga madre. Vicky, dali na! Nagpasalamat ug nalipay ang tanang mga Pilipino sa pagpiya ni Marcos sa Pilipinas. Apan ako magkutsaka sa tumang kalipay ang mga Pilipino sa pagkanaog ni Marcos. Apan ako tungod kay buhi pa ang laing timonyo. Buhi pa si Dennis. Vicky, unsa pa may imong yunahon na diha? Dali na! Kinahanglang mamatay ka na, Jude Dennis. Pas mo, Livio! Buong bahal! Aw, labyal di ay! Nagsanol binimo, Guryo! Masarge! Major Miguel! Naroon din mo dinis gawas! Guryo! Alipio! Boom! Ito migikas gawas! Ito mis kalsada! Nanggawa sa mga tao! Nanggawa silang mga bayi! Nagdaang mga kaldero! Mga kalaha! O ilang mga gipakong-pakong o giduk-duk-duk ang mga kaldero kaha! Nag-celebrar sa kalipay ang mga tao ba ang diktador! Oh, tinuod ang balita nga atong nabati, Guryo. Wa na ang diktador. Mibiya na sila sa Pilipinas! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.